Ako ang mahinumduman ni adtong high school pa ko, ang akong lola og lolo hapit gayud nagbulag, gamay na lay kulang. Ang panagbulag sa akong lolo og lula, hapit nga panagbulag nila, nagsugod lamang sa pagkasilosa sa akong lola. Kay nibakasyon ang akong lola nga gikag Leyte, ug pag uli niya sa Davao ang iya mang naabtan mao ang silingan namo nga nanghalay no didto sa dapit sa balay sa akong lola og lolo. Ug kay nakita niya nga nanghalay didto sa halayan nila mo tong hastang sukua sa akong lola mao nga gihinginlan niya ang akong lolo. Ang akong lolo niadto og Manila no ug samtang nagbulag sila temporarily no by distance kay nasa Davao akong lola ug akong lolo niadto og Manila palaban sa iyang usa ka anak. Ang gimo sa akong inahan gipadala ko didto sa balay sa akong lola. Ug ako ang kauban sa akong lola no samtang siya nag-inusara. Apan akong nabantayan nga kada kaon namo ang akong lola moinom og beer no ug inig kahubog na niya kanunay siyang maghisgot mahitungod sa akong lolo. Og in short, pag uli sa akong lolo nagbalik ra gihapon sila. Og sa pagkamatay sa akong lolo ang among nakita mao nga didto sa lubnganan sa among lolo ang last woman standing mao gayud ang among lola. Kung karon paninyo first time nga makadungog sa ebanghelyo o mahitungod sa diborsyo sa ebanghelyo, mutangkag yun siguro ang inyong dalunggan. Apan sa mga pirmi nga nakadungog niini, dili ikakurat ni kay sa panahon ni Jesus, ang divorce o ang pakigbulag uso ng daan. Ang balaod sa mga Hudiyo sa panahon ni Jesus, nagtugot sa usa ka bana nga makigbulag sa iyang asawa tungod sa bisan unsa nga hinungdan no yatis no sa panahon ni Jesus no pwede makigbulag ang bana sa bisan unsa nga hinungdan pananglitan. Pwede niya palayason ang iyang asawa kung muangay siya og mas gwapa nga babaye, kung ang iyang asawa dili magtarong sa iyang pagluto, o ang iyahang asawa makig-away sa iyang ugangan. Ang bana pwede niya pahawaon sa balay ang iyang asawa. Asa man dapit ang atong nasod niining isyu karon sa diborsyo. Tuguti ako nga muhatag ko sa inyoha og una ang Philippine context ug ang ikaduha mao ang atong pamalandong. Una, Philippine context. Dinhi sa Pilipinas ang diborsyo nagpabilin nga illegal. Nga sa ato pa wala itugot sa balaod. Ug dili nato ikalimod nga bisan dinhi sa Pilipinas no anaay mga tawo nga pabor sa diborsyo. Nay uban moingon nga nganong pugson man nato pag-uban ang duha ka tawo kung wala nay gugma sa usag-usa no kung halimbawa wala nay asim sa usag-usa nganong pugson man nato nga mag-uban pa sila. Unsa pa may bilis sa kaminyoon kung mawad-an na ang magtiayon o pagsalig sa usag-usa. Niadtong 2018 ang majority o ang opposition nga mga partido sa House of Representatives niapruba sa usa ka divorce bill apan kini nahunong pag-abot sa Senado. Mao kadto ang unang higayon nga ang maong proposal nakaabot ing atong layua. Kay kasagaran kaniadto inigpile ni anang divorce bill patay dayon no. Pero niadtong 2018 nakaabot gyud siya sa Senado. Mao to ang pinakalayo nga naabot niadtong maong proposal. Ang survey usab nga gihimo sa polling company nga Social Weather Stations nagpakita sa kausaban sa kinaiya sa Pilipinas ngadto sa diborsyo. Niadtong 2005 akong usbon ang tuig, niadtong 2005 43% sa mga Pilipino ang nisuporta sa pag-legalize sa diborsyo for irreconcilably separated couples. Samtang 45% ang wala miuyon. Apan ang samang survey niadtong 2017 no kung katong una 2005 ang samang nga survey niadtong 2017 nagpakita nga 53% na ang pabor
samtang 32% lang ang wala mo uyon. Mao kana ang atong short historical context. So, pangutana, kamo ba nga naminaw karon sa atong radyo, pabor mo sa divorce o dili? Katong mga naglantaw ka nato sa Facebook live streaming, pabor ba mo sa divorce o dili? Karon dirita sa atong pamalandong. Una, ang tudlo sa simbahan mao gayud ang kasagrado sa sakramento sa kaminyoon. Kini usa ka sakramento dili lang kontrata nga pagahimuon sa usa ka lalaki ug babay nga nagkahigugmaay. Sa atong pagpanudlo sa kasagrado sa kaminyoon, dili nato angay nga talikdan ang kalisod sa kahintang sa uban natong mga igsuon diha sa ilang kaminyoon. Pananglitan, tungod sa kakulang sa pagpangandam, daghan nga mga magtiayon, maglisod sa pagpuyo sa kaminyoon. Tungod sad sa walay sakto nga plano, daghan nato magantos sa pagpuyo sa ilang kauban ang ilang kapikas, no, kay wala kay nila na sinati. Tungod usab sa kapobrehon, daghang magtiayon, mawad-an og kadasig sa ilang kaminyoon. Anaasad mga pamilyang magkabulag gayod dili sa pagbati apan sa lugar, especially sa mga overseas Filipino workers, tungod kay ang usa kinahanglan mulangyaw aron makakita og mas nindot nga trabaho alang sa binuhi nga pamilya. Para nato diri sa Pilipinas, ang simbahan angay nga magpabiling maluluyon og matinabangon sa kahintang sa mga tawo nga naglisod o nabulag sa ilang kaminyoon. Sigon pa ni Pope Francis sa Amoris Laetitia, the joys and pains of the family are the same joys and pains of the church. Ang kalipay ug ang mga kasakit sa pamilya mao ang mga kalipay ug kasakit usab sa simbahan. Ikaduha, ang simbahan sa Pilipinas nagtugot ug nag-awhag sa legal nga panagbulag o legal separation sa mga sitwasyon nga seryoso nga dili magkauyon apan wala kini magtugot sa pagminyo pag-usab. Apan real talk, daghan tag kaila nga mga Katoliko nga human sila nabulag sa ilang mga bana og asawa, nagminyo usab og nakapamatuod nga ang second marriage nila mas lig-on ug ang ilang panag-uban mas nahimong malahutayon. Kung kini nga mga posisyon magpadayon ba sa umaabot, kana usa ka dako nga lantawunon. Mao nga unsa may atong mahimo sa pagkakaron. Kita magpadayon sa pag-ampo sa pag-ila sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Kita magpadayon sa pag-awhag sa mga gustong magminyo, sa pag-andam sa ilang kaugalingon pag-ayo sa dili pa sila mo desisyon ani. Kita magpadayon sa pagtabang usab sa mga magtiayon nga naghuna-huna nga magbulag. Kita magpadayon sa pag-apil sa matag usa sa pagtan-aw kanunay sa iyang kaugalingon isip kabahin sa lawas ni Kristo. O kita magpadayon sa pagpalambo sa bukasyon o sa alang sa uban usab pagkonsiderar sa single blessedness o pagkaulay imbes nga magdali-dali mag-uros-uros sa walay plano nga kaminyoon. Amen.